kinahanglan yun kita nga ma-born again. Amen. Tungod kaya pagka-born again, mo ginagin ni Christ ang paagi nga kita makasulod sa gingharian sa langit. No? So, yun na mga kaigsunan. So this morning, tungod kay inyong 25th anniversary, salamat Pastor Rick sa invitation. Hindi na celebration ninyo. 25th kami po, magulang mi gamay, kay 33 naman mi, no? We started sa ministry early part sa 1990, latter part sa 1990. Praise the Lord, nga naka-establish po tawag church diya sa Mutuan. Salamat kay sa Ginoo nga ang Dios jud kanunay faithful sa iyang pagpanalangin kanatong tanan. Magapusa ta lang sa mga pulong sa Ginoo. Lord God, we thank you Lord sa imong pulong nga magpagaisgutan ining kabuntagon. Salamat kayo sa balaan nga espiritu nga dili na makita pero niya kanunay sa among mga kinabuhi. O kanunay nag-inspire kanamo. Aron kami matudluan o God diya sa dalan sa kamaturan o dalan sa kinabuhi nga diin gusto nimo kanamo nga kami mo'y among padulngan. Ug salamat kayo nga ikaw kanunay magatabang kanamo, magadihog kanamo, magapamuhat kanamo, magapanalangin kanamo. Labaw sa tanan sa mga pulong nimo nga mo pag-isgutan karon nga amo kining masabtan, amo kining ma-apply, amo kining makinabuhi. Ug salamat nga sumala sa among pag-aplikar sa imong mga pulong. Imo sang buhaton ang saan uban niini. Nalaygon ikaw, amo kang pasidunggan kay may ka nga Dios nga among gilagaran. In Jesus' name, Amen. Amen. Dili ka buntagon mga kaigsonan.